Kining duha ka babae nga starring sa ato karong pagbasa og sa Ebanghelyo, si Hana og si Maria. Si Hana mao ang inahan sa propeta nga si Samuel og si Maria ang inahan sa propeta sa tanang propeta, hari sa tanang hari, pari sa tanang pari, ang Mesiyas nga mao si Jesus. Unsa may common denominator nilang duha? Nganong nindot man kay silag mga anak, nahimo mang mga mensahero o manluluwas? Ibaw mo? Unsay inyong nakita nga common nilang duha ni Maria og ni Hana? Buhi pa mo? Mura na mamog na nga matay. Ako lang say tubag-tubag ani kay ako raman say naghunahuna nga mao ni common. Ana tingali tay nakita kamo naa ako naa sa ko'y nakita. Para nako ang common gyud nila, mapasalamaton sa Ginoo. Mao na'y una nilang common ground, mapasalamaton. Mao nang duna sa ta dinhi tree of gratitude. Nana mo'y bula sa gratitude og petisyon. Oh, kamong wa mo kuan, wa mo mo kuha anang bula sa gratitude og kuan, dili mo liwat ni Maria og ni Hana. Mga mapahitason mo. Kana bang mangangkon ta nga ato ning atong kinabuhi og kining mga butang og mga tao dinhi sa kalibutan, atong angkonon nga ato? Mao na sila'y mga mapahitason. Ang mga mapasalamaton, mapaubsano na. Pero kung tagaan ka gift, magpasalamat, salamat, ana. No? Pero kanang mapahitason, moingon na, kuwang man ni. Ana. Di man ni mao. Bati man ni. Oh, ana na sila, no? Sige, lingi ako na ko imong tupad. Lingi awa. Lingi, ningon bitaw ko lingi, di man mo lingi. Ing na pangutana, ing na nagpasalamat ka nang imong naong? Pangutana ba, ing na nagpasalamat ra ka sa imong naong? Nagpasalamat ra ka sa imong lawas? Nagpasalamat ra ka sa imong height? Nagpasalamat ra ka sa imong intellectual capacity? Kana nagpasalamat ra ka ng imong colors buhok? O imo na nang giusab? Kamong nangusab sa colors yung buhok, mga mapahitason mo. Kamo gyud magbuot, yatagan na gyud mo sa Ginoo buhok, usbon pag yung color. Unyag tangtangon ang buhok, magkabuang sag ampo, Ginoo, ayaw taon laraga, maupaw ko ani Lord, maupaw. Ayong Ginoo tagaan ti kag buhok, imo sang kuluran. May pagtangtangon. Nakapasalamat mo ng inyong kilay o inyo na nang gikiskis, pasalamat pa na. Nya ilisan pa yung tato, pasalamat pa din na. Kanang inyong naong, inyong kuanon, inyong papution, bisag brown. Pasalamat pa ka kana o imo na nang giguba. Mga babae, putlon ang fallopian tube, ipalaygit. Nagpasalamat ka nga agianan ka sa bata. O imo na nang giputol kay di nakagustog bata. Ah, mga buangon. Laki sad magpa basektomi sad. Pasalamat ka nga agianan kag kinabuhi. Lalakiha ka, sige lang kag panukhang diha. Ang ato kasagaran ang pagpahimos, sigig pangangkon, hasta na lang noong dili ato, ang kunon pa, hala, kurakot, kurakot, panguha anang dili ila. Mga karsadang gihimo diha sa ilang tugkaran, parkingan sa danang ilang sakyanan. Imbis public road, mahimo na lang private domain. Mga buangon mong dagko. Anha pa maninda sa karsada. Nganong anaon man gyud nato? Tungod kay saan? Mapahitason. Pahitason. Ikaduha, ang ilang common ground, maluluyon. Dali silang maluoy. Si Maria maluluyon gyud kayo. Bisan pas nagpatay siyang anak, naluoy siya. Wa siyang suko. We, lingay mong tupad. Ina, wa kay kontra ron. Wa kay kontra. Ha? Basig mo liwas na lang ning Pasko. Kusmod lang gyapong naong nimo. Kanang kaluoy mao nay kinaiya sa Ginoo in relation sa mga makasasala. Kita gud usahay maluoy raman ta sa nagkalisod. Sakto man gyapon na. Maluoy kas nabahaan, maluoy tas nalinugan, nasunugan, nagkakanser, maluoy tas namatyan. Okay ra man na. Pero dili kayo na siya gyud ang sentro gyud sa kaluoy. Ang kaluoy para gyud nas makasasala. Mao na kita, tungod kay makasasala man ta, gihatagan ta sa divine mercy. Og di man moagi ang divine mercy didto sa sabakan ni Maria kay maluluyon man siya kasing-kasing. Ana, pero kana sang taong maluluyon tungod sad kay mapasalamaton. Kay kana mga taong mapahitason, di man na maluoy. Di na maluoy eh. Naa diay naluoy ni former President Duterte nga 80 na edad. Hapit na mo na po kabuan gipriso dito sa ICC. Nya way klarong hearing, way klaro og unsay kaso, basta kay gipriso lang. Naluoy diay mo. Naluoy mo wa. Nya unsa may atong buhaton? Alam mo diya. Ang atong mga leaders nga mga gipili gid nato, naluoy di sila ni President Duterte. Kung mabuhat na nila, kung di sila maluoy sa usa ka former president, samot na gyud kining tupad nimo. Di sila maluoy ana. Mao na mabahaan ta dinhi, mga matay ta, baligyaan pagitagtag 20 kilos bugas. Nagkalisod na ang mga SSS pensioner, ipaloon pa gyud. O gihatag na lang gina. Wa naman say kwarta, ngano man kay gikurakot naman. Eh, kamo, unsa inyong gibati ron na trillions na ang gipangurakot? Dako man jud kay nang salaa. Naluoy mo nangurakot o nasuko? Kana kaluy-an nato. Kay nag-anam na sila karatol, bugat na. Ah, paspas na kay ilang kamatayon karon. Naay atakihon, patay. Naasay na hogs pangpang, patay. Sunod na, bangga na sad. Sunod na, crash na sa eroplano. Mga crash man gina sila kay na man na sila yung siging travel travel. Mga crash gina, pero maamong sang uban hinoon. Ay lang i-crash oy, maluoy lang ta, Lord. Kaluy ilang sila. Imbis nga sila mo'y mga matay, Lord, kanina lang nanimba mo'y patya, Lord. Ana, oh, di ba? Nindot na yun, ana. Saan, okay mo, ana? Na, mulingo sa dili ko. Tanawa ang Ginoo. Ang Ginoo nga naluoy nato. Unsa may nahitabo? Siya'y nagpakamatay para nato. Si Maria nga naluoy nato, ang iyang anak iyang gipapatay para nato. Sige. Lingay mong tupad. Ingna, luoy kay kunimo, wa kay bana. Wa mi lang to akong bana. Ana. Iuli lang ika January 1. Okay man na? Oh, pahuwam mi ba kay way mag-alsa-alsa sa mga butang, wa man sa ko maingon pahulaman ana makasala. Maalsa-alsa sila mga butang, anya basin sa busluto na kay nagbalay, makapanday-panday didto. Kay nabiyuda na ba taon na dili mo na kamao na mo panday-panday. Imong bana kay panday mo na ana. Pa huwam mi sa didto sa papuya para mahuman to ilang atop. Oh, tanawa, di ba? Lipay kay na imong bana iniguli. Ngano man? Kay nakatabang siya sa mga nanginahanglan. Oh, di ba? Nya kamo asawa, malipay mo. Malipay dili? Ah, tanawa mga yawanon. Ang naa sa hunahuna, ang binuang ra gyud. So, batian ninyo batasan. Naluoy mo ro sa atong parokya. Nya, sa may buhaton. May jud kay mo mutubag, no, pero amot lang hinay makay mo irog atos lahat nga ano man ni siya. Aw, sige lang, basta sige lang kitag palit gyud. Kay sa ato ba yang hinay-hinay kaluoy? Aw ni uminto gyud eh. Ah, tanawa ra gud atong palibot unsa man ni arang-arang o ni bati. Arang-arang gyud eh. Arang-arang gyud. Pwede na gyud mo mga matay. Oh, nya padayon lang gyud ta ani. Pero ang importante unta inig ka New Year, wala na gyud tay tao nga gidumtan, tao nga gikalagutan. Maluoy gyud ta. Kamong mga ginikanan, kinsay mo musaad ninyo nga gikan karon hangtod sa New Year, hangtod last New Year, pila na lang kaadlaw? Mga 9 na lang kaadlaw, New Year na, aw, 10 kaadlaw. O sige, kinsa ninyo mga ginikanan, musaad na gyud nga mugamit na gyud mo kaluoy sa inyong mga anak, taas sa kamot. Taas, taas. Di mo maluoy sa inyong anak. Sa mga klasiyas ginikanan. Huy, naunsa man taon mo eh. Usbon ako, masig nakalitan lang mo, kinsa ninyo mga ginikanan nga kaluoy na gyud ang inyong gamiton sa inyong mga anak hangtod last New Year. Taas ang kamot. Ah, na. Kinsa ninyo ang musaad na gyud nga din-a gyud mo masuko ug magyawyaw sa inyong mga anak hangtod sa New Year. Taas ang kamot. Ah, indota. Nag-ana magkajutay. Og unsa may hinungdan? Kay nangailad tas yawa. Nagtuo gid ta nga atong katungod ang pagkasuko. Atong katungod ang pagkalagot. No, dili. Ang katungod sa pagkasuko og sa pagkalagot iya nas Ginoo kay siya tag-iya sa tanan. Ang atong katungod mao ang pagsunod og paggamit sa Ginoo. Ihalad nato ang atong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Ang atong lawas atong ihalad nya ipagamit nato sa Ginoo. Lord, use me. Gamita ko. Muna inig-uli nimo sa inyo, gitamparos din kasi imong bana kay nagmaoy. Moingon din ka, Lord, mao ni imong paggamit nako. Yan siya, oh, kay ang imong bana ug adto na man ang paros sa uban, mapatay man na. May nang ikaw mo itamparoson kay igo ra kang moingon, for better or for worse, in sickness and in health, till death do us part. Inka sakita sa dana, Lord. Ning siya sagdi lang andaman ti ka didto og kalipay sa langit. Oh, di ba? Lord, laggo man kay akong nawong. Tamparos akong bana, gisukmag pa ko, nabungi pa gyud ko, giparok ko sa bongbong. Yung Ginoo ay kabalaka, di na ka magdugay. Kay usban man ka na karong gabi eh. So ugma, wa na ka. Pero ilisan ta na og brand new nga naong, brand new nga ngipon didto sa langit. Oh, nindota no, ingon ka, sige Lord, ako ginang i-expect. Oh, di ba? Ana, inigabot sa imong bana, maingon day ka, kani langit na ni ron. Ah, parok din ka, kita din kag adlaw. Asos. Sunod nimong bukas imong mata, wa na, mga anghel nang naglupad-lupad. Nana. Pero wa man sa ka mahog sa pangpang. Unsa man? Ang imong kasing-kasing mapasalamaton. Kay matod pa ni Maria sa iyang awit diri nga mao say awit ni Hana diha sa Salmo, iyang gituboy ang mga mapaubsanon ngadto sa mga trono. apan gipukan ang mga gamhanan o mga mapahitason. Masuko gani ka sa tao nga nakapasakit nimo, mapahitason ka, pukanon kas Ginoo. Musamot yod ang imong kasakit. Musamot yod ang imong kabugat. Basta masuko na ka. Pero higugmaan ang nakapasakit nimo, mag-anam-anam dayon kag kalipay, bisan pag kanang tawhana wa mausab, salbahis lang gyapon. Malipay na ka magtan-aw siya nawong. Maunay sikreto. Oh, ana. Kamo mga asawa, himuan ang inyong bana nga agianan sa kaluoy sa Ginoo. Kaluoy ina, labi nag makapangabit. Kaluoy sa kong bana. 60 na ra ba ni siya, kaya pa baka niyang duha, no? Adto siya spikas nga iniguli ni asad ko. Kaya pa baka niya? Mo na iniguli si mong bana, luspad na kig nawong, kaluoy sa kong bana. Nga imo din siyang atimanon. Ano? Kanindot, ana. Mo na inyong bation. Uy. Niya, kamo sang mga bana, inyong asawa, ni kiringking pagyuglain, ana. Bisag, daghan na kayo mga bilbil. Sige pagyug sumba-sumba kay para lang gyud kunuhay masiksi. Kaluoy sa kong asawa, naning kayo. Nya wara ba gyud mausab. Nag-anam hinuog kadako. Ay nala nagyaw-yawi. Kaluoy. Ningkamot gyud in taon. Ana ba? Ay lag kasuko diya. Imong anak, perte yung mo TikTok, ana, tapulan kay tanan, dako pa yung kaon, nya, bugo pa kay paeskwelahon. Ayaw kasuko, kaluoy sa kong anak, arang-arang pagjutay baboy, mapuslan pa. May pangamong iro, kay muhamag pa nako kani, di kailan nako, sige na lang gyud anang cellphone, sige anang computer, kaluoy sa kong anak, absent-minded na kaayo. Ana! Wa gyud kay saa na. Kanunay gyud kang duol sa Ginoo. Ako bitaw, magtan-aw ko nyo daghan kayo, nya nag-check up nako pilay na halin nga slot, gamay kayo. Kaluoy sa nanimba. Nya daghan kay mulinya diri, maghatag anang atong balls of gratitude. Ako san check upon dito, pila may gihug ato siya. Tag piso ra man pa diri, tag 5 man. Ay mao din daghan kayo sa sus bugata lagi pa diri sa kahon ako uy. Sus. Kaluoy in taon. Asa kanila ihog ang ilang tag 100, ang ilang tag 500? Adto ba ka sa parlor, adto ba ka sa mga kananan, adto sa kuan, kaluoy taon nila. Ano? Last na lang lingi bis imong tupad. Ina pilay imong gi-offer on. Ipahunghong lang. Mingon sa na siya, akong gipadako-dakuan 5 pesos. Ah.